Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria, sinayura ni Jose, apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria at tubangan sa mga tao, busa naglaraw siya pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghunahuna siya niini, gipakita kaniyang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo og miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kayang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. O kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, ang usa ka babaeng ulay magmabdos ug moanak og lalaki ug nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak. Ug ang bata ginganlan ni Jose og Jesus. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Binati o ginigugma kong mga igsoon ni Hesukristo, mga parokyano, katawhan sa Dios, nining atong hamili nga lungsod sa katigbian kitang tanan nga himataog sayo og mi sakripisyo taliwa sa kabugnaw sa maong nining maong mga kaadlawon aron lang pagpadayag sa itong pagtuo o pagpaabot nga mahinangpon sa kasaulogan sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo kaninyong tanan. Good morning. Daigon nato ang Dios tuburan sa tanang kinabuhi, tanang kusog ug tanang panalangin. Hatagan nato ang Ginoo sa masipang pakpak. Salamat sa kahigayunan o sa kamanggihatagon o kaayo sa atong kura paroko nga iya kong gidapit nga makasaulog nining maong misa, ikatulong misa sa kaadlawon, Misa de Gallo. Piskay kayong pamalandungan ang ebanghelyo karon mga igsuon kay nagmantala kini, naghisgot kini, nagat-at kini sa usa ka mahinungdanon nga tawo nga diin ehemplo sa kamaayong kinabuhi ug sumbanan sa maayo nga pagkabana ug amahan ug usa-usab ka modelo sa pagtuo way lain kundili si San Jose. Senior San Jose. Unya, ang Biblia, ang balaang kasulatan, naghulagway ni San Jose, giingon din si Jose, tao nga matarong. Tao nga tarong. Piskaya, no? Mauni pinakanindot nga hulagway sa usa ka tawo. Daghan matag ikahulagway sa usa ka tawo, di ba? May kining tawhana, guwapo. Kining tawhana, taas og ilong. Kining tawhana, hiwi og suwang. Taw sa daghan tag mga description. Kining tawhana, kusog mo pakaon. Daghan tag mahulagway sa usa ka tawo. Makita na nato sa atong pakiglambigit sa ubang mga tao. Pero why laing makalabaw nining maong titulo si Jose, tao nga matarong. Iskaya, no? Tao nga tarong. Mauna ang gikinahanglan karon sa kalibutan. Pare nga tarong.
opisyal sa gobyerno nga matarong, bana nga matarong, amahan nga matarong, kapitan nga matarong, liminister nga matarong, altar boy nga tarong, sa pamayuban. Basta kay tarong. Mauna si Senior San Jose. Mao nga ang simbahan nagpasidungog kang San Jose sa upat ka mga mahinungdanon nga titulo. Upat ka mga titulo ang gipasidungog sa simbahan alang ni San Jose. Mao nang upat ka mga dagkong piyesta ang gipasidungog sa simbahan ngadto kang San Jose. Primero ni ay San Jose nga patriarka. No mga tiguang kay hinumdum mo ani kanang pista nato og March 19, di ba? Saint Joseph the Patriarch, husband of the Blessed Virgin Mary. Ikaduha gipasidunggan nato si San Jose diha sa iyang pagkamamumuo. Mo nang magpiesta tag Mayo 1, mamista ta dito sa katedral. Iyang pagkatrabahante. Ikatulo na pa ikatulong debosyon kanang La Muerta sa San Jose. La Muerta de San Jose or San Jose patron sa usa ka malipayon o malinawon nga kamatayon. Patron of happy death. Kay magdebosyon kuno kang San Jose, di ka mamatay og salbahis og bangis nga kamatayon. Ug magdebosyon kuno tang San Jose, mamatay ta nga magngisi. Nabay mamatay nga magngisi? Kay patron of happy death man. Una na ay kaupat nga debosyon nga gi-introduce ni Pope Francis kining Sleeping Saint Joseph. Saint Joseph the Dreamer nga gihulagway ni San Jose nga kanang natug. Kita mo nang imahe ni San Jose nga natug. Nabitaw bagong debosyon ro, nabitaw na baligya sa ato mga religious bookstore o religious nga mga tindahan. Si San Jose natuog. Kay Saint Joseph, ingon si Pope Francis, was a man of dreams. Kay kabantay mo sa kinabuhi ni San Jose, gipaabot kaniya ang mensahe sa Ginoo, pinaagig damgo. Tawa karon gipadamgo si San Jose. Ang mensahe sa Ginoo gipaagig damgo. Unya katupong si Jesus gipangita ni Haring Herodes kay pation. Ingon pod ang anghel pinaagi sa damgo, lakaw dadaan ang bata sa Ehipto, kagew kamo kay patiunon ang bata ni Herodes. Niya pagkamatay ni Herodes na pod gipadamgo na pod si San Jose nga uli na mo kay patay na si Herodes. Kanunay ipaagig damgo ang mensahis Ginoo ngadto kang Saint Joseph. Ingana ang karaang mga tao, ancient peoples believe in dreams as a medium for conveying messages and communication. Mutuo pa ba mogdamgo? Mutuo mogdamgo? Naipayuban mutuo, pananglitan. Kung magdamgo mogtae sa may kahulugan. Mutuo so di ay. Kwarta, no? Og gadamgo mo gituhak og has, pananglitan sa meaning. Naay gatraidor o naay galuib ninyo. No? Pero kanang magdamgo mong nakaihi mo, makaihi dyan mo tinuod, ini kabuntag. Kapila na ko kasuway ng gadamgo, mangihi, sus nangihi dyan ay pagkabuntag. Ayan na akaraang mga tao, mutuo sila damgo. O kanang biyuda nga gadamgo, nga kakaog ay skinde, sa may mining ana, kaminjoon. Pagkaminyo ni San Jose o ni Santa Maria, nga mo gisgutan sa Ebanghelyo karon, dako silang age gap. Dakog agwat ilang edad. Si San Jose, tiguango na pagkaminyo ni siya. Senior citizen na si San Jose. Gibana-bana sa uban nga mga writers nga si San Jose was close to 70 years old. Pagkaminyo nila ni Mama Mary. Unya si Mama Mary, dalagita. Gibana-bana nga si Mama Mary was between 14 to 15 years old. So pagkaminyo nila, ug edad basihan, apo na ni San Jose si Mama Mary. Nasabtan ko din niya.
Dako sila edad o diferensyag edad. Tiguangon na si San Jose sa maas na ba? Kasabot pa ba mong maas? Lingian ni John ay makauban ka ng sinaw ng agtang o niya ladyo na ng buna mao nay maas. Katawan ng wali minister. Daghan ng maas. Maas na si San Jose o sa ato pang pinulungan. Samtang ang mahal nga birhen dalagita. Sa may dalagita, di pa kadyo hingkod nga daga. Sa maminjo mga baji sa una. Mao man na planggana, plangganita, kutsara, kutsarita, senyora, senyorita, gamay ng mga ita, dalagita. Batanong dalaga mo ni din niya, sinayuran ang iyang inahan nga si Maria, sinayuran ni Jose. O sawa pa sila magtipon, nakabantay si Jose o nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo, dalagita pa si Mama Mary. So dako silang diferensya. Mao bitaw nga pagsugod sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang public ministry, sa gibunyagan na siya ni Juan, gasangyaw na sa Jesus sa maayong balita, patay na si San Jose. Mao na, nasabtan ba din niya? Mao ni ang kaagi ni Senior San Jose. Uni ang Biblia wa magpanuko ang Biblia paghulagway ni San Jose nga usa ka tawo nga tarong. Piskaya no? Tao nga matarong. Ngano man nga si San Jose, tao man nga matarong. O hinaot nga maningkamot puta, nga mahimo unta putang, tao nga matarong. Timan ini, kay mauna pamalandong nato, nining ikatulo ka adlaw sa atong simbang sa kadlawon. Unsa man iti mailahan og tao nga matarong. Og mamalandong ta, og manghinamin tas kinabuhi ni Senior San Jose. Primero, si Senior San Jose, gakugi, pinaagi sa pagpato sa iyang singot. Kapato og singot si San Jose. Ang trabaho ni San Jose, ginganlan sa Biblia og panday. Diba sa laing ebanghelyo, siya ang anak ni Jose nga panday. Gihulagway si Jesus. Pero ang pagkapanday ni San Jose, dili parihas ng panday karon nga magamag bahay. Gitawag si San Jose, ginganlan si San Jose og tekton sa Griego. Unsa man ang tekton, kanang klase sa tao, usa ka klase sa trabahante nga kahibaw bisag unsang trabahoa, artisan. Kana bitong tao nga kahibaw bisag unsa imong isugo, maguba imong bangkito kamao mo azo. Madaot imong sanga nga paradaro, kamao po mo azo. Mawingig imong pajong, kamao po mo azo. Madaot imong lamisa, kamao po mo azo. Kanang bisag unsang trabaho, jack of all trades, si San Jose, tikton. Si San Jose usa ka trabahante nga gapatuog singot o gipakaon niya si Mama Mary o gipakaon niya ang atong Ginoong Hesukristo sa abot o bunga sa iyang hinaguan. Uha si San Jose magpalimos. Atong panahon na damo fay purpose, damo fay ayuda sa gobyerno. Ug ako pag San Jose mo yung kung tagai kog sustento kay di ko ni ahong anak. Ako'y mo pakaon ani nga di ni aho ang anak. Wa magingon anak si San Jose. Tanawag unsa siya kamatarong. Gibuhi niya si Mama Mary og hinaguan. Tarong siyang tao. Mauday po ni ang papel nato, labi na mga bana, mga amahan, mga haligi sa pamilya. Ug managing ta ni San Jose nga taong tarong, adyaw pakan-an ijo na imong mga anak og kinawat. Adyaw pakan-an ijo mga anak og tinikas. Di na to pakanon ni atong pamilya og kinawkaw. Bani managing tang San Jose nga magpatuog singot. Amen? Mauna si San Jose. Nakaaturog ako sa bahay ni San Jose, no? Atong 2014 dito sa Holy Land. Naapan ang bahay ni San Jose. Murag langob na siya, nga naay mga kwarto-kwarto sa sod. Naapatong gabas ni San Jose. Naapatong tigib ni San Jose. Mga kamo kay mga dato madaghan na nimba karon. Pagtigo mo kay aron makaadto mo sa Holy Land, makaadto mo sa bahay ni San Jose.
Kay aron malig-on ang inyong debosyon ni Senior San Jose. Daghan karon ang mga tao nga di naganahan maghago. Daghan karon ang mga tao nga di na ganahan magpatuog singot. Kay moangay na kinabuhi nga sadyon. Kay naa na karon sa kalibutan ang kultura sa pagpakasadyon. Nga mo'y makaingon nga daghan ang di naganahan magsakripisyo. Kitang mga tiguang dinhi naanad ta sa una og paghago, pagpatuog singot. Laliman ka sa una mangahos ta, ako sa Angilan Antikira, mangahos mi sa una, kaabot pa ko anang sag-obay. Kaabot mo ng sag-ob, mga tiguang. Kinahaguan na magkaos kag sag-ob kanang usa ka boss nga butong kawaza nimong dadon. Unsa iniglakaw nimo mura pa kag matumba kay inigakos nimo anang sag-ob. Murag hago kadto kay mobabag sa imong lakang. Unsa gamay ragsod. Media galon na may sud atong sag-ob. Unsa mahadjang gagamay madjabo imong tubig, latos na pod sa imong mama. Karon kalami na nanay dispenser, nanay mineral water, inigngana nimo makainom na tag tubig. Sa una mga house patagladyo, adto patamo katkat anang bungton mangita tag sa atong tubon. Inigtan-aw pa dito sa tubon to apay labod nga galoko dito sa punuan. Patay-patay na nga atong lawas mura nagsing-sing tan-awon. To po'y wati nga dako nga tuwa sa ilaw. To po'y dakong kanang tabaho kanang baki bitaw muahok nga galutaw-lutaw usay. To po'y has nga hinginom atong tubig. Muna itong imnon mao kuno to'y tinuod nga mineral water. Mao to'y sa una, di ba? Hago ang kinabuhi sa una. Ako gani grade 3 ko motuo og madi. Manglaba ako dinugan sa akong nanay. Palabhon may dinugan. Kay katong among nanay, among mga tiguang sa una, diyan mo may napkin. O riglahon sila, bakbak. Kaya mga kurtinang karahaan ng bahay mo, ilang ibakbak, soskin, abugatan, kaadso. Kanang maglabah, kag dinugan, isod o planggana, murag gaihaw, kag karning baka. Matang, so kina, inighubot, bitaw, krus, kinuko. Pero di man uwaw kay manlaba man pod ang mga silingan, mga bata, o dinugan, o nanay. Dadon na mo anang sapa, giukan, o di bunawan, o palupalo. Basta inigagas anang regla na dinugan sa mong nanay, to po'y pantat nga gadagan kay mo inom atong dinugan. Amo pong sarapon kay mo isudan na mo pamahaw. Ingana mi sa una bay. Wa so ko mamakak, mangutana pa ka na mo masilingan na himanghod nga pare, pangutana mo. Manglaba mig dinugan. Di man ilabay kay inigsunod ting dugo, mao na mo po'y gamiton. Kana bang paghago? Sa atong panahon, kanunay dyan ang paghago. Adlip og bani. So, kinahaguan. Ha? Lata og 5 fingers, ad-ad og gabi. Aro ilawg na imong baboy nga Bisaya. Usa ka tuig di mong adlip og bani. 22 kilos ra imong baboy. Talinis pa jog simod. Matang hago atong kinabuhi sa unang panahon. Hago kinabuhi abay. Pero kaniadto matudluan ta pagpatuog singot. Pagpatuog singot. Tinuod ba yan nga gaywali na puninaw ka sa balilihan ag sa Domingo. Kanawang kinabuhi bitaw nga maghago juta. Eskwela jud ko sa una tibuok elementary wa jud ko kasuway kanang magbag bitaw og kanang ikalihay, kanang backpack. Kanunay lang na jud ang knitbag. Kang knitbag bitaw sa una nga katong na green o yellow o kanang puwa nga mag-alternate ng color. Kana bitaw og magisi, mabuak imong bag. Itong ihukot bitaw tabanog na to. Haguan ng knitbag, iniguan ko na sud ng tubig sa imong bag. Imong libro mo nakapuliki kag gakos o bang libro ibutang nimo sa bugan kay mo putay padzong kinahaguan. Nya pagkasabado masungot ko sa una ini kasabado kay ahong bag nga knitbag, magutan si nanay nangka, mo po'y gamitog kupusan atong lubi nga kinudkod. Lubago ni sa ahong bag, kay magutan lagig nangka. Pagka Domingo hapon na wingig ahong bag, kalingaw na po kong inat-inat, kay aroma kwadrado o balik. Hago ang kinabuhi sa una. Pero gipahinumduman kita sa kinabuhi ni San Jose. Si San Jose gahago.
namanday, nagtrabaho, nagbudlay, ug wa ni pakana ang Sagrada Familia og sa sa sayon nga paagi. Tao nga tarong si San Jose. Mga kamo nga mga ginikanan dinhi, kamo kay wa man koy anak. Kamo nga naay mga anak. Paningkamot nga makapatubo mo mga bata murag si San Jose. Mga taong tarong og mga tao nga responsable og mga tao nga buutan. Karon sa uso na kaayo ng pagtinapuan. Daghan ang mga batan-on ng tapuan. Sige na lang magmakmak anang cellphone. Sige na lang mag-uyab-uyab. Wa kay bawg di gani makapakaon na nailang panguyaban o minjo na. Uso karon bahalag saging basta labing. Tanawon bitaw ta no. Ay bahalag mais basta angisi tamis kaysa humay nga magsigig away. Bahalag magkaon og dukot basta dili lang gubot. Balag magsudan o ginamos basta ang gugma timos. Magunsa man ang adobo apan pirmeng galagubo. Bahala kunog kamunggay basta pirme lang gahigugmaay. Ang gibutang sa ubos ang mutuo pasmo. Pasmo John. Kisa pwede mapasmo magsigi kag lips to lips ana imong uyab nga kay buhat. Kining gugma og wa ang kakugi manglupad sa bintana. Kamu mga asawa hawk ra mo sa inyong bana unsa gipanggutom mo kinaluuran ang laway ana. Maadyo mo lang maning gugma og atay busog ta og lami tagkaon. Pero kanang watay gikaon kinaluuran lips to lips ani atong mga uyab ug atong mga bana. Di mahimo ning bahalag saging basta labing usa na sa mga dakong fake news aning kinabuhia. Ikaduha o katapusan. Gawas nga si San Jose gakugi gapato sa iyang singot pagbuhi sa iyang asawa ang mahal nga birhen o sa iyang stepson kay ama-ama man siya sa atong Ginoong Hesukristo. Makita nato sa ebanghelyo karon ang iyang pagkamasinugtanon. His obedience to the will of God. Kabantay mo sa ebanghelyo karon na dilema si San Jose. Sa nakamatikod, nakasabot pa ba mong nakamatikod? Sa may nakamatikod, nakabantay, napailain, sa may laing term, or magamit ng Bisayang karaan, nakamatikod, nakabantay, napaiusaw sa may lain. Nakaalinggat, very good. Nakamatikod, nakabantay, nakaalinggat. Ang Espanyol, nakadiskitar. Nakadiskita. Sus na diskitahan ako umare. Gamitan mga tiguwang kay mga wa na ta, dyan mo na mo gamit anang punga. Sa nakaalinggat si San Jose, nga buntis ang birhen, una di siya mo'y amahan. Plano siya makigbuwag sa tago. Na din klaro na sa ebanghelyo, makigbuwag siya sa hilom, kay di siya gustong mauwawan ang birhen. Moto iyang plano. Kaplano siya makigbuwag. Matang kay diha mapoy plano sa Ginoo pinaagi sa anghel. Giingnan siya sa iyang pagkatog, Jose, adyaw lakaw. Pangasawa na. Kay ang iyang gibuntis, lalang sa Espiritu Santo. Dihay plano sa Ginoo, o dihay plano si San Jose. Ingana ra ba sa atong kinabuhi? Naay mga panahon nga, naatay kaugalingong mga plano. Kami sa una, sa seminarista pa naapod may mga plano. Ako bito sa una, plano pag mugawas. Kay kinamagwangan, magkukugahuna-huna ako, ug magpari ko, 11 katuig, kung saan naman niya mga manghod, ako'y kinamagwangan. Niya pobre mananggitir ahong papa, ahong nanay, grade 3, ramangamaay, ragbasket. Gahuna-huna ako, pag humanaw, second year theology, manarbaho ko. Kay araw makatamang ko sa manghod. Matang kay, mura man jud og wa ko'y gana. Mura man jud og mugawas ko seminaryo, murag di man jud ko malipay. Maotong himpadayon ko pagapari. Nalipay ra po ko pagapari. Kay bisan day pari ta makatabang man day gihapon ta sa katilingban o sa atong pamilya. Naay plano ang Ginoo, naaputay atong plano. Pero og manag-ing ta ni San Jose,
Kinahanglan nga molabaw ang atong pagsunod sa plano sa Ginoo kaysa atong mga desisyon. Amen? Oh, kinahanglan nga ang atong desisyon malabuan sa desisyon sa Ginoo. Ayaw gyud ipatigbabaw ang imong kaugalingong plano. Parehas ni San Jose. Gusto siyang makigbuwag sa birhen, wa gyud niya buhata kay giingnan man siya sa anghel, ayaw nagbuhata Jose. Pangasawa si Mama Mary. Ang mahitabo sa itong kinabuhi kay baliman. Baliman ato man planong usahay ang atong ipatigbabaw. Ingon ang Ginoo nga itugo ingon ang Ginoo pagkasal ninyo nga kamo magkahiusa kasing-kasing una-una hangtod ang kamatayon mo buwag kaninyo inzo man gibuwagan kay manuman way ayo ni humbana pader way income way kita bahong ok-ok unya bahong krudo usahay unya usa na ka ngipon ang nahibilin taya pa jog bag-ang mangita na lamang kog afam. Gipulihan ang plano sa Dios kaysa atong kaugalingong plano. Ingon na Ginoo lakaw kamo sa kalibutan o pagsanay aron modaghan ang tao sa may mahitabo ga contraceptive man pod ga pa-implant o na mahadlok manganak nawa ang plano sa Ginoo alang nato. Mao nga kamo mga inahan dinhi og mabuntis pa mo pabuntis mo sa inyong bana. Panganak mo daghan kay plano na sa Ginoo. Og mga anak mong Pebrero, inikatinaw sa ihi, aron mga anak na po og November. Mga bana, inikatinaw sa ihi, pabuntisin na po ditong asawa, aron mo daghan ang tao. Kinahanglan ang plano nato, kinahanglang ubos na kaysa plano sa Dios. Og mauna ang gipuy-an ni San Jose. Sa katapusan, mga igsuon, maningkamot kita nga sa atong kinabuhi, maparihas ta ni San Jose ang iyang pagkabuutan, pagkatarong, pagkaresponsable sa duha ka paagi. Primero ang paghago, pagkugi, pagpatu sa iyang singot. Ikaduha ang iyang pagkamasinugtanon sa plano sa Ginoo. Mao po na ang atong ipadayon. Kini mga commitments nato sa kinabuhi manag-ing ta ni Senior San Jose. Matud para ba ang mga soldier, ang mga sundao, ang ilahang slogan, no retreat, no surrender. Ang mga Marines, ang ilapod, no guts, no glory. Ang mga pulis, no pain, no gain. Wapo pa arkansi ang mga security guard. Ang ila kuno pong slogan, no ID, no entry. Wapo pa arkansi ang barangay tanod, ingon po kuno ang tanod, ug way kape, way giyote. Manag-ing ta ni San Jose, tao nga matarong, piskay o kita, mahimo pong mga tao nga matarong, aron kahimutan kita sa Dios. Daigo nato ang Dios, ato sa ngatagan sa kamasipang pakpak.